Lakaw ko? Lakaw ng gwapo? Balik. Gwapong ini. Bang mo na lang po. Ha? Bang mo na lang po. Pwede ka ako ka, pre? Saka? Saka akong kabuhi. Muli ka kigot ko rito. Boy, uwit matos. Puto na liston. Kita magpatos. May muntag sa tanan. May muntag sa inyo mga maga. So araw no kay practice may ugon. Training may parapil competition sa bike. Alam mo trainer ay. Amon testing nga namang road bike, kita road bike. Nama sa road. Sa bike. Bike pa na sa road. So araw no ato may ganrem mag bike no kay mga pilay ko na competition yung si coach. Kaya ako na yung mabot competition diri sa Bugo, umabot pista no. So, patrusan na. Swimming, bike, dagan ug kamang. Ayaw ka to manindot nga view, ayaw diri sa patay ng view diri. Kuan man ka agi sa light man ka diri ka. Kita pang lagi ka TikTok. Kita pang lagi. Ayaw ri bre, kita pangagputi. Video bro. Naon sa hitabuan na bre? Naplatang ilong. Ah, nilong. Naluya na mo ka muli na ta. Kena pre. Goods na goods. Suga po ni mo eh. Ha? Suga ka. Ito mga ganahan mga pizza mo mga kusuki mong bike pag apply lang yun yun. Kapoy ang bike. Ang bike mo kapoy. Sige pa maulan na yung bike pre. Sige pa maulan na yung bike. Asa pa yan sa bike. Manad ba katan eh? Mana doy? Natay ko ano conditioning coach oh? Coach Dano? Yawa. Unsa ri ka? Nadaot ko. Minute na yung ipikasin pre kay tagkan kayo ba? Di ni mo rot eh. Sige na order dira ha. Palit lang mo. Click the yellow basket. Medyo naka-relax namin diri guys, ha? Lamig ang hangin diri. So, karon ko na kay mangita na may guan. Munggos. Tara, munggos ay. Nay munggos dako pre. Kita og munggos dako. Pero. Ay buang. Oh, klaro na. So nila day. Mana bugat mo kayo? Bugat kayo banyakan oh. Ay kusog ba? Ami bugat ug busog bugat banyakan. Kagi banyakan. Ato na mi guys, biyahe na mi sugod no kay basin og mainitan nig maayo maugtuhan may ya. Medyo puti-puti ra may gamay. Sinaya may mga klaro ani. Ako mabasa nga ta nya way lang sabon, surf man gani. Ano kung kanang barita? Barita. Order ang nasa mo. Nagi. Anan. Limit ng bas. Say kay perla ang gamiton pre. Ha? Perla. Oh. Puti man yon. Puti mata. Ang mata rin yung puti. Hilamos ang mabon. Mo na yung pangandoy pre. Kita na future pre. Ay katiguang nimo. Bike Mag-bike mo ka? Bito, may bito no? Healthy living ba? Makasih. Pampa. Pabalikon sa ugat. Udah kan bisa sikat sa kuan. Sikat semua. Pakai sabaw dinuguan be. Ha? Sabaw dinuguan. Tapos dinuguan ba? Kalibangon ko. Pindot ba tayo mong pangandoy pre? Libre. Ano mamaya yung budget? Ito yung pangandoy no pre ba? Maabot iguang. Bike-bike ka punta. Ay, busig panghaga din sa kuwabon. Ay, kare mahagan ko ha. Ako na yung panghaga sa mo. Ako na yung panghaga ay. Gano ay? Gano ay. Hindi sa mainom. Pagkatato na beer lang ta na. Sarap. Ako na mga munggo sa musudan. Ya. Munggo. Ayaw medyo sabaw sa mineral. Sabaw ang kutsara. Pada kita na ano sa video sa kanay Buruk Club. Munggo siya dong. Munggo sa dilian. Ni-like ko sa page pero sa kung tanaw. Bila yung bugat ng lawas pre? Nagmay ka ba? Ano nga yan eh? Punta ko. Kali magpangga no? Nang pangga. Nang pagtagalit. Overtime munggo. Matay discount yan, nagpihalo ng mga eskwela. Pero pala na ron graduate siya. Muna nakapati sa kwan pre? Kaunta ba? Ikaw man to, mabusog kita. Mugit. May dato ka nang ikaw mga tukaw gutomon gapunta. Ay si hi sa vlog dong. Si hi. Ay, ano ba?
Ano mo ba makas tanom noon? Double carbon dioxide of photosynthesis. Diba ka sa pag-ilang asam niyo? Yan. Sumoto ni mo, bahaw yung angso. Ano ka pag-ilang? Pag-ilang ba? Ay, bahaw rin. Bukto kayo guys, hangin kayo. Oh? Nainit na ba dyan? Init nga hangin. Kapoy dyan kayo. Okay ra. Okay ra. Ang nauna mawadi ha, pre. Nga bike mo. Para sa bike, panglindod kayo. Ha? Kami dari ko ano? Bugo Sentrum. Hapit sa kami dari sa Mr. DIY. Ang problema lang guys. Sorry, we're close. Sorry, we're close. Ha? 8:30 PM? Unsa day ka? Paabot na na? ATM. Ay, 8 AM. Beer ba? Ha, beer? Oh, light. Beer light. San Mig light ba eh? Pag nandun na mag-inom, mag-bike ka, bilog. Hindi mo nang patasan mong kanang inano. Ang sit mo ba? Inano ba? Oo. Magamay. Nya. Arong inano. Tan lang gab. Nya. Gabso no nya? Patala siya siglo. Water welding pa. Alo, siya siglo. Ayan, welding mo siya, welding siya. Anak magkay ka, anak. Oo. Pabusan yung bangko. May nanak ka. Oo. May. Wala ka, may banyak. Kapag banyak. Oo. Putri gamay mo tindi. Dugay pa ka balik-balik. Hindi ka nang putlan yung mga inani. Oo. Tas ano mo concept? Ano mo ba? Oo. Ano mahapit na matungkad ba? Oo. May na street. Tuko kay siya no. Yoko no. Tuyokon. Nung usap mo magbanya ka na. Nana. Nana na diri pa ko na. Oo. Sambot ka layo. Anak, Magpinda ka, magkala. Bay. Magkala. Ayo kita mo bre. Ala ka na. Oo. Gusto naman ay mo. Oo. Ipayag na dukong kayo na. Yan ako. Kaya po na mga bli nila. Kita yung mga bli pre. Ano ba ko musuod sa dito sa natindan. Todo jante. Okay. Bakperang munggus guys. Aber. Aber ba? Artinya semua. Aber pre. Jersey boy. Close naman mga ga. So, aron window shopping. Window shopping na sa amin. Literal ka window shopping ba? Ari ta sa bintana magdaw-tanaw. Dugay ka nang abli ang Mr. DIY guys, no? Gilayan lang kita mong migo paabot. Para sa bahay lang pre ba? Okay lang ko ba. Luto kamping ka. Umuntag iro na pre. Huwag mo kayo lapis. Tundok na. Mag-rides mo tabi no? Oo. Rides kapi camping niya. Mag-bike naman ta. Oo. Iya tagbomba. Simbak ko ang platan ta. Sumbak mo plat man ta ba? Asa man na nang bomba. Ano eh gamay-gamay okay ra ni. Gamay man ning PSI. Hine ni hangin no. Asa may PSI raw. itra? 8 PSI og 20 bar. Ano ta? Kung sa hangin. Ano? Asa man po na imong hapon? Ay butang stong opera dito mga gabian. Para di magabian, para dili malamba. Pabeloan sabi ya? Una kay 100. Di ko man 1 na. Pabeloan sa 20 lagi. Pabeloan sa 100. Pabeloan sa 100. Ako lang puno sa uso. Atay mo na oy. Allah. Yan po ng gasolina. Naliking gid pre. Lego pag yung gear. Leaking gid. Ate. Happy matumba pre. Tumbang munggos eh. Ikay paakaw, managa paakaw. Ge. Pa ako watay ngipon buang. Naman ay cheat code yun? Cheat code ba? Try. Dara. Oh, na cheat code no. Kuha ng guma. Aha, sud pe, ninay sud. Dinosaur pre, laway pre. Bako ra to gamay pre. Asa. Nahiwi. No? Gamay sa kuha no? Colt na siguro yung mabutangan niya eh. Colt Wala ba? po ra eh. Street na. Sud sa na pre, kay hulma man ang isa kuhan pre. Bali na ang pagtao rin, animal. Bali mo ni ball pre. Dili bali oh. Padong si Muha. Klara no pre. Padong si Muha. Isod sa na. Bali na oy. Wit pa na, so. Mungot. Lustrin na. Guba na. Na, gayto yo ka. Na. Mo siya puluagan pre. Una pre puluagan ni mo, ana. Ito yo ko ni mo. Mo man si mo buka mo, ana. So okay na guys, oh. Na guys, go home na mi. Batay na ni pre. Klaro kay kung pangag.
all lang ko sa mga guys, no? That's all for this vlog. Kita-kita tayo balik sa kuang bike adventures, no? So, hindi mo sumpayan paniglain. Siglo, oro po ito last gini ha. So, ito sa sunod kayon. Ganay TV, anay out. See you!